Mayong adlaw, napuno sa samad tinigbasan ang tibuok lawas sa 34 anyos nga biktima. Samtang samaransabang iyang kapuyog 11 ka bulan nga anak, human gi-atake sa mismong igsuon niini. Pasado alas 3 sa kaadlawon, Hulyo 20 ning tuiga sa usa ka compound sa Purok 1B, Barangay Wangan, Kalinan District, Davao City. Naila mga biktima nga sila alias John, 34 anyos, usa ka construction worker. Iyahang kapuyo nga si Ana ug 11-month-old nga anak nila. Ang suspect igsuon mismo sa biktima nga si alias June, 39 anyos, ug usa ka laborer. Sa investigasyon sa kapulisan, una pa man ang panghitabo, nag-inom pa ang biktima ug ang suspect hangtod alas 10 sa gabi, Hulyo 19. Apan kadlawon sa Hulyo 20, niuli si June sa ilahang balay ug nanghasi sa iyahang asawa ug giakusahan nga aduna kini relasyon sa iyahang igsuon. Tungod sa kainit sa ulo sa suspect, nagpatabang ang iyang asawa og tulo ka mga anak sa duol nga plantasyon. Nidiretso sabang suspect sa balay sa igsuon nga nagdala og hinagiban. Dinhi na gitigbas ang igsuon niini. Napagan sabang kapuyo og ang ilang anak. Patay gawa sa ilang panimalay ang igsuon niini nga halos wala na maitsura tungod sa tinigbasan. Samtang nadala sa ospital ang kapuyo og anak niini. Padayon pa nga ginamonitor ang kahimtang sa kapuyo sa biktima samtang luwas na ang kondisyon sa ilahang anak. Nadakpan sabang suspect sa kapulisan og na-recover ang gigamit nga hinagiban sa krimen. Selos ang rason sa suspect sa pagpatay sa iyahang igsuon. Kasong murder ug frustrated murder ang atubangon sa suspect atol sa linuog nga krimen. Gikaguol sa usa ka mag-uuma dihang wala nay kinabuhi ang usa ka binuhing kabaw human natumbahan og punuan sa lubi sa Barangay Mabini, Magsaysay, Davao del Sur niadtong Sabado, Hulyo 19 ning tuiga. Pagbutyag sa mga nakasaksi sa panghitabo, alas 3 sa kaadlawon pa nila na matikdan nga nadatugan na sa maong punuan sa lubi ang kabaw. Nasayransab nga buntis ang maong binuhing hayop. Nakasinati og kusog nga hangin ingon man dunay pag-ulan niadtong weekend sa maong lugar tungod sa epekto sa hanging habagat. Og mao kadto ang mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Vina Araneta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.